Sa Negros Oriental, nagpositibo sa coronavirus disease kung COVID-19 ang usa ka sa upat ka mga bagong person under investigation kung PUI. Subay kini sa resulta sa swab test nga gihimo sa Research Institute for Tropical Medicine kung RITM. Si Chelo Valiena sa report. Gihulagway sa Provincial Health Office sa Negros Oriental nga tandugon karon ang kahimtang sa 62 anyos nga pasyente nga gi-admit karon sa pribadong tambalanan sa Dumaguete City. Matod ni Assistant Provincial Health Officer Dr. Leland Estacion, gikan mitambong sa convention ang pasyente sa National Capital Region og nakauli sa Dumaguete City ni adto lang Marso 1. Nagpahigayon pa og contact tracing ang Provincial Health Office sa mga tawo nga nahimamat sa pasyente. Dugang sa Provincial Health Office, ang pribadong tambalanan adunay tulubagon human gibalhin ang pasyente bisan kon PUI na kini. Ang pasyente natin ngayon is in critical condition, but he is attended to a very capable consultants in a capable hospital too. Gawas na nagpositibo, may laing tulo usab ka PUI samtang 13 usab ka persons under monitoring. Sa pikas bahin sa lalawigan sa Bohol, gianam-anam ang papahigayon sa examination sa usa ka tunghaan isip kabahin sa preventive measure pagpugong sa batok coronavirus disease. Karong adlaw ang grade 7 ng unya ang mieskwela sa Dr. Cecilio Putong National High School sa Tagbilaran City, samtang laing grade level ang mukuha usab sa exam. God forbid, if there is an infection, it's going to be almost impossible to contain, especially with our size. So, this is extremely important for us. Uban ni Vic Camion og Leo Tungan, Chalo Valiena, Balitang Bista.